RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabay na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makatag kinapuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko si pangan nga Rain, 24 anyos, Mike live-in, taga Negros Oriental, punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among pagpuyo karon sa akong kaipon. Minyo magud ni siya. Apan dugay ng buwag sa asawa, ug may duha sila ka mga anak. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Sigurado ka nga, makikatubang ka sa kumahagi ni kanan? Oo, lagi. Ngano de? Suka gud nimo. Maldito ra ba nang akong papa? Ganong hadlok man ko. Nga, may manong daot na akong tuyo sa inyo. Mauman ang pagpangasawa nimo. Ay pag inamaw eh. Tingali ka sabanasad ko sa kong papa aniha, sa kong mga ginikanan. Kaduha na biyagit ko masayop. Mga ulitaw pa ganito mga amahan sa kong duha ka anak. Unya ikaw, makigatubang ka. Nga nahibaw gid kang may obligasyon ka na. May kabiling na baya ka. Rain, magwalo na may katuig nga buhag sa akong asawa. Isa na. Minyo lang gihapon ka. Ulitaw na ko karon. Singkol na kay buwag nilagi sa akong asawa. Kung pwede na ko maminyo og lain. Kay wala may pakialam akong asawa na ako ug sa mga bata. Kay may lain na sa siyang kaipon ug may duha na sa sila ka anak. Basta, uy. Di ko gusto nga makikatubang ka sa kumahagi ni kanan. Suwayan lang una na ko og pakigsulti og una si mama. Kung uyon na ba siya aning kasiha sa tong relasyon? Minyo? Oo, ma. Pero buhag sa asawa, dugay na. Ug naminyo na sa buglain ang iyang asawa. Uy, May katipo na pa. Ug may duha na sabgani ka mga anak sa laing laki. Pasila na ng kahimtangan ni mo rin. Mao man unta di akong giampo nga maminyo kag klaro. Human sa duha ka pakyas nimo sa mga lalaki. Nga nangandoy kag bisag ingon lang ani mong kahimtang. Wa pa in taon ko kawadi og paglaom oy nga makakita ka pa og tarong nga lalaki og pakaslan ka. Alang nako mano. Di man ko na importante nako ang kasal, uy.
Daghan man bitong naminyo diha, nagapos nas kaminyoon, gusto mang mugawas, kay dili na sila malipayon. Apan daghan sab ang nagpuyo-puyo lang, ugway kasal, nga malipayon na sabang ilang pagpuyo. Ay, bisan na, oy. Maayag yun to nga may bendisyon ang inyong pagpuyo. Awa maha, sumaang akong ikakaw nga sila ma. Bungga kay ang kasal. Unya, hain naman siya ron. Unsa naman sad sila si hambana, ha? Idi nagbuwag ragi hapon sila, di ba? Maong mas uyon pa ko anima. Kisa magpakasal ko unya, di raday ko malipayon. Ay, ambot lang ni mo rin. Basta kay dili ko uyon nga makikipon ka ng minyo ni mong uyab. Ma? Wa mo sugot ang mama? Supak, eh. Kaminyo lagi kuno ka. Naibaw na kung siya akong buhaton. Ha? Unsaan man nimo? Basta, panggao lang ni mo ang akong anak, lo. Wala problema. Ma! Musugot na sa papa, ma! Kay gihubog man anang minyo ni mong uyab si papa ni mo. Dalaga, Naong sad bayang lipuldo. Murag kalapad sa botilya nga iyang giinom. Ma? Way nahimo si mama nga mo'y dakong supak sa mong relasyon ni Hiner. Kay minyo lagi ko no. Apan si papa praktikal. Ang iya nga panggaon ko ug mahalon ko ug dili ko pasakitan ni Hiner. O gipangutana ko kon malipay ba kuno ko uban ni Hiner. Syempre, oo. Kay buutan kayo si Hiner ug pinangga ko. Ug nahibaw ko nga dili ko niya pasagdan. Apil lang akong duha ka mga anak sa laing laki. Ingon man ko. Andam sa kong mubarog nga inahan sa duha ka anak ni Hiner. Unya. Nagka-chat mi ni Susit. Ha? Sa imong asawa? Nangumusta man. Aw, gitaro na utubag nga malipayon ako uban nimo. Unya, unsa mayang sulti? Malipayon sa kuno siya para nako. Nga sa katapusan, nakakita na kog ako. Kay siya, dugay na baya nga doon na siya lain. Wa masuko? Happy gani siya para nako. Ug siguro, tungod na sab sa mga bata. Nga, naana ka nga makaatiman og apil sa akong mga anak. Ako siyang gingnan nga, wa si angay nga kabalakan sa mga bata. Kay, inatiman mo kini. Ug nga kasaligan ka sa mga bata. Uy. Gikulbaan man hinon ko anang kalakihan Hiner, uy. Karon nga nahibaw na imong asawa sa atong relasyon. Ano sa may imong kabalakan? Basin bag, samukon ta niya. Ug nga anong buhaton man sa kuno na niya, ha? Nga may kaipon sa siyang iya? Ang ako ba, muli ko niya kalit ang utok, ikihat ta kay nagtipon bayak ta. Aw, una ko siyang ikiha. Kay siya may unang may kapuyo. Ingon ani ni Be. Pag friends gani mo sa FB? Unsa? Nayabag ka diha. Mahadlok ko, uy. Okay nalagay sa suset nato. Unsa man? Ikay mo add niya sa FB? O akong ingnon nga i-add ka? Unsa? Mabuo ang ganing utok anang asawang hinirin. Naambot lang, listo ka lang. Gani ko kadlok ka, ma, uy. Nagsugod na bayak ko kabalaka, ha? Hangay lang. Ug di ka gyud makatug maghayang aning inyong kahimtang. Ma? Awan niya og magsamok ng babayhanan ninyo. Pa-friends pa mo anang FB. Ang wa nimo mahibaw nga makapaniid na noon na ninyo sa inyong kalihok ang hiner.
Kay matagpos na mo, may baw man unya na siya. Nga sa ato pa, sayo na lang unya mo niyang planohang ikiha. Ma, oh, tinuod yun na. Friends na mi sa FB sa asawa sa akong kaipon karon. Apansod sa pila ka buwan namong friends sa FB, huwag yun bisan makausan na lang nga nangumusta ang iyang asawa sa iyang mga anak. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, minyo ning akong kaipon. Mapriso ba mi sa akong ka-live-in partner kun mukaso ang iyang asawa namo bisag dugay na silang nagbuwag ug may lain na sab siyang kaipon karon? Ikaduhang pangutana, wa pa man hinoon siya magsamok-samok namo. Apan nahadlo ko nga mo pakita siya og panghasi namo. May katungod pa bagod siyang mukihan namo nga wa man gani siya magpakabana siyang mga anak nga ni anak ko. Ikatulong pangutana, pwede pa niyang makuha pagbalik ang ilang mga anak nga dugay namang panahon nga wa siya magpakabana. Ang edad sa mga bata karon 14 ug 12 ug ako ang nag-atiman. Ikaupat o katapusan, FB friends me, apan bisan pagpangumusta na lang, wa gyud niya buhata. Timaan ba ni nga wa na siya mo ilas sa mga bata nga iyang gibiyaan sukad sa gagmay pa nga iyang mga anak? Palihog, tabagi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rain. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw, kami gihapon guys, ang inyong mapaminaw, no, sa ato ang kahanginan nga muhatag ninyo og tambag, punto legal, og Punto medikal, emotional, behavioral, o mga drug-related ng mga problema. ay nagyud mo pagduha-duha, di man na nato ikauwaw ang atong mga problema, di ba, Dok? Ya, walay problema. Tinuod. O kita kan problema sa Ginoo, attorney, para nga taga-antag challenge how to overcome the problem. Yes, and it will make us stronger in the end. Munang Yes. mingon jud ta nila pirmi, dasig lang, di pwedeng magmaoy, di ba, Dok? Di pwede magmaoy. Kinanglan nga, ayaw pag-ampo nga wala kay problema. Yes. Pag-ampo nga very strong ka nga mo atubang sa mga problema. Correct. And besides, di ka tagaag problema, di ni mo kaya. Yes. Mo gina isud ninyo, mo gina ibutan sa inyong huna-huna pirmi. Bati mo sa kin kinabuhi, attorney gulay Wa, problema. naay kaayog yun. Di ta makibaw, tinuodok ba? May challenge na. Tinuod. Plus, di ka makibaw usay kasi mong tinuod miga og di. Maog yun. Kay kanang panahon nga magkinahanglan ka, dinha gyud na mo tumaw kung kinsay ato ang tinuod nga mga higala. Yes, kanang ingon ko no nga a fake nga amiga kuno or amigo is worse than an enemy. Correct. Di ka kay Kay kabuhi man kag mabuko-buko ka. Tao mo buko-buko nimo. Pero Doc, kung saan nila pagpadailang suwat diri nato, Yeah, Doc? padala nyo sa atong email, suliran_612@yahoo.com Or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. or direct namin tiba sa atong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Biling, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Yes, and a big shout out and regards and greetings sa tanan natong mga likers and followers sa kini ang akong suliran official writers page, sa mga maminaw nato sa RMN Cebu, no, DYHP RMN Cebu nga Facebook account, ug sa tanan nako mga likers ug followers sa Elaine Tantenko Bathan nga Facebook account ug Attorney Elaine on Instagram. Nabiyab sa ko'y Facebook account. O, sa may mo Facebook account Dr. Rene Obra, ha? Yes. O, kanang, kung mo-likes mo ni attorney I-like Elaine, pinduha. i-like sa kutaon. Oy, Correct. panapog ko'y fans. Pero atong hangyo lang nila, Doc, ang ilang mga pangutana o ilang mga suwat adto sa kini ang akong suliran official writers page. Very good yun nga po na to because I received sa akong messenger ilang Di man sulat-suliran. nakatubag. Oh. Kay ikuan mo gud ni i-dramatize mo gud Correct. ni mo ang kinabuhi ni Yes. nila ni Bertodaso ug ni Tirol, no? Yes. Atong mga kauban diri sa atong estasyonan, no? Mm. O na sa atong mga talents, no? Before me mo kami ni Attorney Elaine sa among mga tambag, no? Yes. Correct, no? Ug ang atuang mga i-greet today, Doc, kinsa man? Yeah, si may great na ko, mrog na Nahurot kuan na? naman ka. Si Kwan, Dr. Bots Alisnada sa Nabanga Bohol, o si Yes. Pagti akong ka-tennis buddy. Mga si Joy Makats da sa Villa Aurora Tennis Club. Bugtanan nga mga naminaw sa atong programa sa Villa Aurora Tennis Yes. Club, no? Kay Hello. tennis player ba ako, attorney? Yes. Ang
Solon Javier ug ang mga ERC nga mga runners kuguyog ni Coach Arvin Loberanes, Jillian Monique Smith Larino, also to Beverly Padua de los Reyes, Jaja Herodias all the way in Camotes, kang Rad Target, Malu Mendoza and Arlene Dalaget. Hello and thank you kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw sa atuang programa. Punto Legal. Yes, Punto Legal ta today, Doc. Yes. Ang atuang letter sender taguon nato sa pangalan nga si Rain. Si Rain, 24 years old, o gipadani niya ang iyahang suwat taga Negros Oriental. Negros no? Oriental. Why, Yes. kumusta naman mga taga Balihermosa, no? Mga Navarro o mga Basiluti family diya sa Yes. Balihermosa, Negros Oriental. And of course, my cousins din ha, sa Baez City, ang mga Tantengco, Tenorio, ug mga Ibanez. Greetings ninyo din ha. Ilang lugar ni Dr. Lydia Chang? Oh, Baez, no? Baez City. It's yours to discover. Winglip Chang. No? Winlip Chang, correct. Ah. Oh. Minyo manis na ikapuyo unya kabahin ni siyang kaipon. Minyo mangguning iyang kaipon, Doc. Although mingon siya nga buwag siyang asawa. Namlimot ko ato ni sorry kayo ha. Yes. Na dito yung nag-chat na ako nga Dok, i-regret ko na ako sa Dumaguete City. Okay saman. Ni Rose Gonzales Espinas. Na permitted siya maminaw na to. Sa mga taga Dumaguete City. Dumaguete City. So going back, si Rain, unsa ni unang pangutana ni Unang Rain, Doc? pangutana ni Rain. Rain, no? Rain, yes. Oh, rain. As in ulan, rain. Oh, rain. Unang pangutana ni Rain, minyo ning akong kaipon. Mapriso ba mi sa akong live-in partner kung mukaso ang iyang asawa na mo bisan dugay na silang nagbuwag ug may lain na sab siyang kaipong lalaki. Okay. Now, kung wa ni sila naanal, Wa na ano? wa man naanal, no? So Due to meaning to say, psychological incapacity. Pero hapit na ba yung divorce law? Sus, Doc, kung lagi, mapasanig Senate, na ano yung divorce law. Pero, daghan pa kaayong mga diskusihon anang sa divorce law, no? So, annulment pag yun, ang ato ang pamaagi kung unsaon ma-terminated ang marriage. Kung wa ni sila naanal, meaning to say, Doc, nagpabilin nga valid ang kaminyuon sa katong iyang kaipon. Unya, kay kung valid iyang kaipon, di man ta pwede, ang iyang kaipon, valid ang kaminyuon siyang kaipon, di man pwede gyud nga makipaglambigit or makigrelasyon ta, og lain nga babay, no? Kung laki ta or kita pod babay nga minyo, laing laki nga dili nato bana. So, basin makihaan gyud mo og kaso nga concubinage, kay ang kaso sa lalaking minyo concubinage. Babay, adultery. Correct. So, nanasa ko mo sa lagi, Doc. abogado, no? Ako sa mo sa doktor. So, kana muna siya ang posible. Pero posible pod nga makihaan pod ang imo ang katong asawa siyang kaipon kay namon puy kaipon, Dok. Muna niyo kung magtagsa sila, adultery sa iyang asawa, ang inyo concubinage. So, ang solusyon na natin ni is mo file yung annulment of marriage due to psychological incapacity. Actually, usan na sa kong mga trabaho sa una. Pero karon maglaylo Wala ako, na kay ka, di Dok. kapoy na ko. Toxic man sa gumsik paminos problemas kami niyo undo. Toxic ko. Nya, moabot, mato ka sa kurti. Sikag testify. Masit aside ni mo, uban ni mo mga appointments. Tinuod kay may katong inig-adto nimo, sure gyud nga sure. matawag ka. Uwitay, wadto ka. Sahay di. Mo ingon nga, dili madayon kay wa si piskal. Wa Di si madayon kay wa judge. si judge. Ang pikas. Mahurot imong oras tinuod, Dok. Maagyad. Ikaduhang pangutana. Kaduhang pangutana, wala pa man noon siya magsamok-samok na mo. Apan mahadlok ko nga mo pakita siya og manghasi na mo. May katungod bagyod siyang mukiha na mo nga wala naman gani siya magpakabana sa iyang mga anak nga ni anako. Well, naa siya katungod in a way kay like I said, minyo man. Pero, wa po na mag-ingon nga kay abigikiha mo, kamupod, wa po mo'y katungod nga mukiha sa niyag balik, kay murang aning kalakiha, basin mas daghan pod siya og kanang kasong atubangon, no? Nga, number 1, namang kasay kapuyo, so pwede adultery. Number 2, gibiyaan man kang mga anak, basin makiyag abandonment. Wa mang naghatag og suporta or sustento, wa. Pwede ba gapunta ka pangayod child supports mama? Kung wa na mo tampo. Mahong ni siya gato ni og economic abuse. Yes. Economic abuse, no? no? So, kana, pwede gyud. So, mo siguro pud na, akong pangagpas, anak, Dok, munang wa pud na mo hilabot ninyo, kay kibaw pud siyang sadaan siya. Pero, tubag, to answer your question, kung naabay possibility nga makiha mo, pero ingon po go, pwede pud mo makasumbalik og kiha niya. Ikatulong pangutan natin ni. Yes. Pwede ba niyang makuha pagbalik ang ilang
mga anak nga dugay namong panahon nga wala naman siya magpakabana. Ang edad sa mga bata karon 14 ug 12 ug ako ang nag-atiman. Okay. This is about custody, no? Nya ang custody nagingon nga ang bata 7 years old and below adto gyud sa mama. During the tender years. During the tender years. Pero karon 14 ug 12 ang bata, pwede na gyud silang makapili kung asa sila. Papa ba or mama, no? And pag tan-aw pud nato, no, I think tungod kay kamoy nag-uma, kamoy nagpadako sa bata, kamoy nagsustinto, nag-atiman, sure gyud ko nga dili pilion ang ilahang mama. Anha gyud na si papa. And that is allowed, no? Anha na ninyo, dili gyud. Pero kung mag-battle man gani gyud, usahay i-take into consideration man pud na sa korte kung kinsay nag-aruga, kinsay nag-atiman. Kinsay makahatag og nindot nga kugmaon sa mga bata. Na? Correct. Unya, ang kanang pag-abandon na ron, sa mana, wa ni mo atiman na, ikay mama, pagyud ka, ni imong gibiyaan ng mga bata. Ikaw pa itong katapusang pangutana, attorney. FB, Facebook. Facebook friend me, apan bisan pangumusta na lang, wala na niya buhata. Yes. Timaan ba ni nga wala na siya muila sa mga bata nga iyang gibiyaan, sulod sa gagmay pa ang mga bata? Sukad sa gagmay pa ang mga bata? Kanang malimot baguday tadok nga inahanta. Murag di man gyud siguro, no? Ako di gyud ko mo tuo nga ikaw mama ka 9 months nang gasabak nimo ng duha ka bata, malimot ka para nako wa na lang gyud siya nagpakabana. Siguro I think mas that is the better word nga ato ang gamiton kaysa sa wa siya mo ila. Wa din na siguro siya ganahan sa responsibility. Usa po nato ni posibilidad na nato ni pakita po niya nga medyo may pagka-rebelde na siya tungod sa nitabo sa ilang pagmuyo karon, no? Ang bata day pahimong tandok. Maog yun. Maog yun na. Wag yun sa mga bata in tao, no? Maog yun. Pasibre kayo. Lisod kayo. Maog yun na nakaapan kung magbuwag ang ginikanan always, dong. Ang mapagan yun, no? Ang mga bata. Kasagaran ba sa mga pasyente at sa psychiatry, kana mga bata nga na-hook into drugs, they are products of broken families. Maog yun. Kadaghanan yun. Kaya huwag manggoy physical presence bukod sa pamilya, sa papa o mama. Tinuod. Yung mga mo na targeton sa mga puser pananglitan. Lagi. Wala mauna. Very close parental presence, no? Mauna. Well, hopefully, no, nga ma-address lang yun na ninyo o mapunan po nimo ang paghigugma. Di man gani ikaw ang tinuod. Mama, ana rin, hinaot untang nagpakamama po ka para matibuok po ang ilahang development anang duha ka bata. Okay, Rain, kasabot ka sa mong gitambag ni Attorney Eileen Bathan. Yes. Ngadto sa buwan, millions na minaw sa programa. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Eileen Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Yes, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Yes, pamalo base sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo Nationwide Tatak Araman. Daghang salamat o maayong adlaw.